Pasalamat ka sa Ginoo, nini maong gasa ang iyang rugma hangtod sa kahangturan. Dumala sa ato ang ibalik-balik diya sa salmo. Kini kahigayunan nga baka sa ulunta, bisan ni panahon sa pandemya, nga naapabo, naapako, naapata, ang banwa na. Pagpadayan ni sa iyang kaayo na natong tanan. Walang pasabot niya din sa maayo ni antong mga nabiktima in town sa pandemya, pero kay baluta, nga naatak, naapako, naapamo, dili ito kung kikita na ang pinakamaayo. Kung dili, ihatak ang pagtagkahigayon at sinoong, siguro, wapag yun mauman ang misyon kung sa naapako, naapako, naapatang tanan. Kung ato ni ipadayo. Siguro nakadumog na mo, nag-iingon, public service is public trust. Kanang serbisyo publiko pagsalig na sa mga tao. Na ay mga nangulo kay gisaligan sa mga tao. Pero ang atong pagbasa ron nagpadayang sa dugang pagkamatuoran, dili lang ni kabubuton na tao anon, kundi li kabubuton na Diyos nun. So dili lang public service is public trust. Mudugan ta sa pag-ingon, pag-ingon even divine trust. Tagsali sa Ginoo nga gihatag sa ato mga pangulo, pinaagi sa pagsali sa mga tao. Ang ato mangunang pagbasa nag-isgot sa sinugdanan sa katilingban sa mga Israelita. Mga ulipot man sila sa Ehipto. Pero ang Ginoo mitabang kanila, nag-iusa kanila isip iyang katawhan o gipalingkawas sila gikan sa pagkaulipot ngadto sa pagkagawas nun. Ang kagawasan na nagpasabot maayong relasyon ngadto sa Dios o maayong relasyon sa usak-usak. Kana ba walay kabubuton nga masakitan? Kana ba walay katungod nga matamakan? Apan niining maong pagbuk na o katilingban na ay po natong pabalandungan kay ato ang isaulog karon ang adlaw sa atong barangay, sa atong katilingban, di na to kalimtan ang kaimportante sa mga pangulo. Ang mga pangulo nga ato kung ipahimutang diha sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan, busa sa ilang pagkapangulo apil punta. Diha sa ato ang ibakilyo ipahinumdumanta unsa ni pagkapangulo o kinsay ato ipahimutang diha sa mga katungdanan sa pagpangulo. Doon ay kalainan sa pangulo sa mga Hudiyo o ang pagkapangulo ni Kristo. Unsay gihimo sa mga pangulo sa mga Hudiyo? Matutpa, diya sa ato ang ebanghelyo nga nadunggan, ang mga Parisiyo, ang mga pangulo sa mga Hudiyo, dito sa gawas, naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Doon ay daotang laraw, alang sa usa, nga siguro sa ilang tanaw, wala musibo sa ilang panglantaw. Ato mani madunggan, mga siguro ang uban pasami lang,
Pero dili po posible nga layo yun sa matuuran kaya nagkakita mo ni hindi siguro rin sa ato ah, sa upang mga lugar, sa atong palibot, na nagkani kong dili ka apis grupo, delikado. So dili ka nahiusa sa usaka grupo, delikado, bisan gani ang imong kinabuhi. Alam mo na rin panahon at iskot na ta, padulong na ta, ni anang pinili ay, atong madlong gani mo mga istorya. Tinuod man o dili, pero dunay mga istorya. Wala man siguro tabuabot anang puntuha, yung mong patay yun o tao, o mong plano sa pagpatay tao, sama sa gihimo sa mga pangulo sa mga Hudiyo, nga tukang Yesus. Kaya wala lagi mo sumay sa ilang paklagtaw, lahi ra sa ilang grupo. Pero kanakaning ato anang sawayon, ato anang gauton, ngadto sa uban, labi na rong panahuna, kaning ato ang chismis, dili man lang diha ra magtuyok-tuyok sa kasilinganan, moabot na sa tibuok kalibutan, tungod sa Facebook, no? O sa upang pang pamaagi platform sa social media, ang chismis ron, dili lang diha sa ato ang kasilinganan. Muabot na si buong kalibutan. Pumanikalainan po sa pagpatay. Gani, masakit pa siguro sa pagpatay kay ini mupatay, mapusilat. Wala na. Pero kanang dauton ka bisan asa, apil sa social media, inahinay ng pagpatay. Ingon ani ang gihimo sa mga pangulo sa mga Hudiyo, niya itong ilang itanaw nga, dili ka pa sa ilang grupo. Lahira sa ilang grupo. Pero nakabantay mo sa laing bahay si Jesus nga pangulo, nga gani ya sa Ebanghelyo, ilarawan nga sulog doon sa Diyos nga gipili. Ang Diyos na ingon, ania ang akong sulukuod nga akong napili, ang akong ihikugma o ikahimutan, ikonsaran sa Espiritu Santo, aron isangyaw ang kabubuton sa Dios ngadto sa mga tao, dunay ingon ani nga kinaiya. Sa pagkadungog niya sa plano sa mga Pariseo, mga pangulo sa mga Hudiyo, bibiya siya ni antong dapita. Naglikay o kagubot, dili inoon, surang-surang. Walay pagsukol, walay pagpanimalos. May balo naman unta siya, nagiplanuhan siya na patyo. Hinunoa, giayo niya ang tanang mga masakiton. Kung ang uban ng handoy kamatayon, ang iyaha nagipaningkamutan, nga ang tanan makabaton o kinabuhi. Iayon niya ang mga masakiton. Wala siya makiglalis ni musingit. Nimuhimo siya masaba na pakipulong sa kadalanan. Yung dungo sa Ebanghelyo nga ito na dumga, kining maong pangulo na tinudlo sa Diyos, naglikay gani sa kagubot. Isang paman sa gihimo sa iyang kaatbang, wala makiglalis ni Hosingi. Wala mo rin kong masaba nga pakipulong sa kadalanan. Tanawa on siya siya kalumog. Dili niya balion, bisan ang bawg na kabugang. Tanawa ng maong larawan, bawg na nga bugat, dali na ang tanang balion. Pero wala niya balia, bisan ang bawg na nga mga bugat. Nipalungo niya ang nagkaawot ng mga suga. Bisan tong daotan, nadali na lang daoton, iya paglapong girispituhan, nagpadayon siya sa iyang buhat, hangtod nga mudaog ang hustisya. Hustisya. Sagat ang matungunahon na sa hustisya, o sa gihimo sa ako, buhatod po na ako sa imuha.
Mau mani asal jadi aku nak hoon nak tahu sisia. Saya buat tu nih satu ah, buat tu nak saya muha. Okey lah, kau maayo mi menggihi mu sa aku ah, busa maayo pun ang aku buat tu saya muha. Papa mau tanak, ima aku binuangan. Aku bukan binuangan. Justisia banyak. Ang justisia sa Ginoo kini padayon siya na nahigugma bisan sa kadautan sa katawan. Muna justisia. Magpadayon ang kaayo bisan sa kadautan. Gani, daugon ang kadautan pinaagi sa kaayo. O tumuti ini si Jesus na himong paglaon sa tanang katawan. Paglao sa tanang katawan. Ang paglaong lahira na sa pangandoy. Kaya ng pangandoy, unsay akong gusto. Gusto ko nga, makatapos ko sa akong pag-iswila, muna'y pangandoy. Gusto ko nga, mahimo na ako ng proyekto, muna'y pangandoy. Baka ko'y dautan. Pero doon na pa'y maslaw sa pangandoy, ang kabugot ko sa Diyos. Ug mauna ang gitawag ko, paglaon. Dili lang unsay iya sa tao. Tundili unsay iya sa Diyos. O ang pangulo nga si Jesus, wala, mahimo, unsaray iyang ipangandoy. Kay nagdala siya o paglaon. Uban sa katawhan na iyang gialagaran ang paningkan na mabuhat ang kabugot po sa amahan. Matuman ang imong pagbuot, amahan namo, mayroon sa yuta, maupon sa langit. Ako nang inisyutan kay nagkatigong taisip katilimban. Anya, mo man siguro ni ang katapusan natong araw ng barangay, hindi pa maabot ang pinilian. Di ba? Waman eh, ang katapusan ng araw ng barangay, hindi pa maabot ang pinilian. Mamili na mga pangulo. Importante tayo. Pero pangulo, madali lang kabumot o natong mga tao. Kundili, ang itudok ko sa Ginoo. Ang itudok ko sa Ginoo. Dili lang kinsay gusto nato. Tundili, kinsa ang ihatag ka nato sa Ginoo. O niya, hinumdumi, siguro, maayo pa natong uban-uban ron sa ulog sa araw ng barangay, basit ba yan inigabot ng spinili ay o di na ganito magkatinan-away. Kay nabaki na ta. Nabangin ta, ay kilimot, mahuman ang pinili ay, o saragyapot na kabarangay. Maabot ng panahonan nga mamili ta, pero dili unta mahitabo nga magkabulag ta. Nindot na yung okasyon na nagkatigong ta, aron ako na nang sugdan o pamalandong, o ang balaan na sulatan, nagiyak ka na to. Diya sa atong pagkakatilimban, makasinati na niya ng tinuod na kagawasan. Kagawasan gikan sa kaugalingong na kagustuhan lamang. Ngadto sa pagakus sa kabubutpon na Diyos nun. Bisan diha sa ato ang paghimo sa atong katungdanan, isip mga kapahin sa katilingban. Managsuuntan na. Usap ang atong ama. O dili nato tugutan ang pamaagi sa kalibutan na makabulag sa atua sa usak-usak. Inunuan, makiusap. Managlaki man siguro sa matumato ang prinsipyo apang sa katapusan usaray atang gibitanan ang ama. O mami atong paningkamutan bisan diha sa pagbuhat nato sa atong mga katungdanan. Isip mga sakop sa barangay, isip mga pangulo sa barangay. Sinumdumi, ang serbisyo publiko di lang kabubuton sa mga tao. Kundi kabubuton
mismo sa Ginoo. Mag-angkot na. Na kining atom na sugdan nga kahiusahan, nga larawan niya ng panag-iusa sa Dios, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Magpadayon, bisan pa man sa atong mga kakulangan, bisan pa man sa mga kabiligan na atong nasinagkas, sa atong nasinagkas. Kay lagi, kita isaligan sa Amahan sa nagkalain-lain niya katungdanan. Hinaw mo.